kalaman, katauhan, kalinaw. Dilin na gusto ka gubot, kalinaw atong gusto. Kapan maulagi na kinanglan magmanununputan, the price to pay for peace is vigilance. Inyong kalinaw, atong kalambuan. Magtukaw kitang tanan, alang sa kalinaw, sa atong dakbayan. Katauhan, iligan, usa ka dapit na masadya, mabulukon, ug puno sa kinabuhi. Kadapit na nagkahiusa ang tanan alang sa padayon na paglambo niini. Sa walay pag-ila, kung unsa ang tinuuhan. Kultura ug lut-ong sa kinabuhi. Padayon kini nga mulambo sa unahan. Diha sa pagtuyo sa kalinaw ug kahusay. Ang mga kagubot mag-uhay pa lamang, wala makapausab sa pagsalik sa mga namuhunan ug sa napad sa negosyo. Hinunua, mitaylap pa kini ug mahimong habit sa matag-usa. Kining mga daghang mga nag-open nga mga tindahan diha sa sulod sa Gaisano Mall, diri sa mga nagkalainlaing dapit sa atong syudad, para nako timailhaning taliwala sa mga nahitabo, Iligan City is on the road to recovery. And our economy is going up. Indicator gayud kini sa dakong pagsalig nila sa dakbayan sa Iligan. And rightly because Iligan is a good market. Promising kayo og daghan gyud ang opportunity for kining business. And so akong usbon nga kini sa tanan timailhan nga ang Iligan City ni balik na sa kalambuan nga padayon gyud natong gisulong karong mga panahona. Ang kalinaw, iyan ang kinaiyahan sa Iligan nga mao'y nagpalig-on sa pagsalig sa mga gagmay ug dagko nga negosyo. Sa paglapnag sa mga financial institutions, usa ka timailhan ni padayon ug wala mabalda ang kalinaw sa Iligan. Ang kausay ug kalinaw, dili lamang kana siya responsibilidad sa mga namunuan o diri ba sa dakbayan sa Iligan o di ba sa matag barangay, kundi responsibilidad sa tanan mga lumulupyo sa maong komunidad. Magsugod ka na diha sa pamilya nga diin ang mga ginikanan magtudlo o sa mga values diha sa ilang mga anak samtang gagmay pa. Kay kini mugong sa mga bata pa diha magud ang pundasyon sa mga pagtulunan, kung dili di mo matudloan samtang mga bata pa nan magdako siyang ana ang kagubot sa iyang hunauna nga mamahimo unyang problema diha sa komunidad. So while primary responsibility sa atong mga leaders nga tan-aon ang kausay kalinaw, apan sa akong ikaingon nga duna say kaparte ni ana ang matag-usa nga adunay mga hunauna o kasing-kasing diya sa kalinaw. Kay kung ibilin lamang kana siya sa uban, nan ang uban dili magpakabana, then
pila lamang ka porsyento ang mahimo ni ana sa atong mga lideres. So sa akong ika istorya ni ini nga ang kalhusay o kalinaw mao ang responsibilidad sa tanan mga lumlupyo sa matag usa sa matag tawo nga diin siya mo contribute diha sa iyang komunidad nga mapahimo niya kanang malinawon.